Ano ning kalabasa mo? Pakamangon mo lang ni sa dota? Oo. Makapon ko rin da. Ha? Pangapon ko rin ba? Nagpangutdan ko punta. Hmm. Pila ni karaya? Pulo na ne? Basta dao? Pulo na? O sige. Ito, kapulo na. Di na yung kapulo? Ito, tapos binipin. Bo! Sobra na na. Well, Kabla, pulo daw. dami na tsura niya, no? Gwapo na tsura ya. Hasta lang na dangi mo kalabasa. Tapos Wala na eh, basta malangan ta kauhan. gani, kanugon. Oo, bagay ka karbasa pa pamunga sa gulukuan. Gani, saguron mo. Maglaw doon, yung diputas. Padayon to na lang na balatong. Pababaw to. Ay, sa Mayo ko na tanggas na. Ang Sa Mayo magsuka. ang mabilid ko da nga dako ang kuan. Nakalatan na, buso na bilog niya. Oh. Hasta pa na diyo. Na oh, inang kuan na oh. Pamili. Oo, pwede to na. Pwede siya. Pwede na. Kaya pahawanan ko na nada pa before ko magalin. Kung gusto mo, tamdan mo na. Kung may time, bala ka. Bisan wala ko di. Hawanan mo, tamnan mo. Awan ako kami. Pero hulaton mo nga tigilinit hindi kwan. Wala na karbasa ka ba? Kay mabudlay basit la mapilyor naman pareho to sa aton nga mangga bla. Ang paho. Kanugod to sa imo nga kwan nga ano ni, kabudlay. Kanugod sang kwarta ko. Bisan 5 ay ko katilaw. Okay. Amo gina. Kuan lang nay. Charge to experience. So ini subong siguro doon tan eh. Latoy. Kay pagkatapos ini kuanan ko ng flat, kuanan ta sang plastic, pitsay. I-rotate ta. Ano? Tapos talong, wa ko na da, gusto mo? Ha? Bala ka. Kung ang madali lang. Ay, baga na magkiwan. Oh. Kag ina da oh. Ina da well. Limpiyon mo na da kag imo on flat. Oh. Pubutangan tamnan ta kun ano para mapuslan na oh. Okay? Kay kung pabayaan mo na tubuan naman na sa mga hilamon. Oo. May na ko na unahan ta na nga damay tanom masagod ta. Puslan to ta. Ha? Diyo. Palibot na ko na diyo. Oo. Pagkatapos yung project na may loob ta na to hasta sa babaw. Hasta na sa babaw mo, limpiyon ta pa na to. Tapos tamnan ta, tapos sa tanan. Amo nang sunod ta project. Mais. Kakon mahingagaw pa before ko magalin. Inada. Kunong tay, kung ano dang pwede matanom. Paho. Kaya ginaisip ko gani sa Biyernes, Sabado, mag-deliver din sila. Ma-order na ako pulo. Kapuno nga paho. Kaya patanaw ko sila. Ha? Ano, baga na ka, piyak. Siyo. Kaya hindi may abasi arit pag idyo. Silang. Kung pulo. Kaya ila gani nga suggestion sa akon nga maayo gani ng banglid kag ang pagtanom pa mo na oh para ka proteksyon sa soil erosion kag ang pagtubo ka pa mo na oh manubo lang ang pao ti kon magkuan ka kung bunga mag-harvest ka hindi ka na magtakla sa mataas tapit lang na amo nang ila suggestion
kag rambutan ko no. Nidok rambutan lang. Kaya kita ko tong lansones. Ang kilo sang lansones sa Iloilo, bumakal ko, tag 60 lang. May ara gani, tag 40 lang. Ang Davao. Di way, ano lang ng presyo sina. Kahoy, di po pamunga ng bulis, no? Ha? Sa kahoy, no? Sa kahoy na oh. May na kay matunan ta, maabot ni sila. Kay matag sila instruction sa imo. Okay? Sa inyo. Dito kay palmis ko nga lang sulis. Napaprasa na din ba? Oo, Kahoy karon ta na. lang ang wala bilang panikit. Ikaw, ano nga bahan, lagi, binti-binti kita. Kaya mo na, tuduan ta na nila. Kay pasakao ko na di sila. Kaya makita nila. Kaya gin, video ko na ni. Gin padala ko to sa ila. Nakita nila siya to katahom na. Limpyo na kag na kanami sang imo nga pagbuho. Di gusto nila ma-deliver. Sige ko hindi anay. Kaya ang ginaulat, basi ko nulanan ta to, matandog na daan. Ano ba itong bakili, ah? Titanong ka, kapunta ni. Butya. Kaya mo na. Kinanglan. Kaya before ko magaling, kinanglan na kuanong tanan ni. Amo na pagkatapos na natunda, ini. Baka na ka, nabidang ako. Tataglong. Oo Kung gusto mo kuha ka pa tao. Ikaw ka na pa isa ka tao. Para nga madali ang obra. Hindi ni malain sa pipino mo ang uling nga na. Inang uling nga dota, hindi na. Maayo gani na no? Do abo ng uling no? Ay, hindi na ta mag-uling. Pamitsar ko. Obra ka pa di isa ka kuha no? Hindi na? Para sa balatong? Katapos yung space mo? Pwede pa isa sa tunga tiyo? Unit. Ha? Unit ng gawa ng parang. Okay Hindi ako. Tapuso ta nanay para makita ko kung Hindi gawa nga pang naga. kay siling ko to sila 190. Siguro kulang na. Dugangan na. Amo na subong gusto ko makita. Kaya parang maisip ko ng buho. Kaya mayong chimpo sa biyernes. Sa biyernes na lang na ako pa-deliver. Kaya mapista minatay na eh. Sa anong pista minatay? Unit ka. Sabado? Ang pista minatay? Ini? Oh, bo. Kaya mo brata? Wait, ha? Mador ka mo. Mador. Mador na. Natikan. Di wala man tayo di patyo, wala man din tayo patay di. Biyernes? O brata, wala man na sing pista minatay. Silibraw mo na, hindi naman na mabuhay ang mga patay. Ha? O gani. Hindi na sila magbalangon Para matapos na ni kay manuglakat na ko.